Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga babayami, naguskan mga aryami, kipag-adatan sa Islam na imanto na itatarus tanda doon. So di tanu di kasebendinga sang kaya tutulan ko kaya paginataw unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gusto mga bulayo kayan kakalu-kalu na batanu pagpakakwa sa limu apuong Allah subhanahu wa ta'ala sa kasabapan sa ikabubayar katanu wallah subhanahu wa ta'ala sagyang kaya penutulun tanwi manto na gia iso tutulan ko Salman Al-Farisi. Aso Salman Al-Farisi naketsabut sang kaya tutulanon. So ori penwallahu ta'ala gianatan yan so mga luksyan sangat kapakabubaya iranon sangat din sudi iranon di kapakataya kasabab bu ko kaplulubaan yan sa ikuti tua benar. Gianatan yan pensuing diyan. Sa kamau tumambu asabab bu sa kapluluba yan sa titua benar. Kau banian matuun. So ikat sesuatu wallah subhanahu wa ta'ala. Nagianatan yan pensudayaan yan sa iku mga luksyan. Kagya aanian matuun so titua pamana benar ayay kesuatun wallah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya tutul na miya sabut si iso kaya perumasayang kaya uripan wallah subhanahu wa ta'ala. Apang nintano sa ikwallah makakwatan run sanduan. Mababaloy mapapamimikiran tanu di tanu di manggeda-geda sa ikot tendayo kawiyag-wiyag tanu na mapanutulitan o pan sa iko papangaw uriya mga pagtaw. Sa iko mga muriya taw tanu. Kagyang kayaw pa na tutulang kumiyangay ipo sa masa na tumay ni sa ikwaya maanan yan na kapapantagan na pagtaw na gusugupan kisalimbagwa pagtaw. Kagyamaw to na isay niyaw pamanawripan wallah malaibantugan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala sa taman sa pamana kiyato na niyan sa ikutitwa benar kati iso Salman Al-Farisi penutulun tanu miyaswaton sa wallah sa kanyan na aya pakaasalyan na tao si isa Faris. Agyang kananaing da Faris, nagyanan din so mala tutulan nung nadarpa abubutuan sa Daulatul Furs o di na Persian Empire, ayabayang-bayan na niya ni Manto nagyang kaiyaing da Iran. Kaya mo to na aya agama, mabubaluya agama o Salman Al-Farisi na swaga mo mga luksyan ay poon si ikwin niya ngayangay na aya pesimba ano mga tao sa Paris na apoy. Nagyutoy kaya betwikiran sa swaga mayran na agama madyusi pesimba sa apoy. So ama yan, aguswin na yan na sira ni da lagi diyan malait tamok nagumawla di lupa sa isang kutwadar pa akatataguan nun sa isa ing da Paris. Huli na ing da Iran. Kaya mau to na sa kanyan din ipapanutul sa iko kaya pagukito-kita niyan sa ibagay tanurunaw pamanalaw da paro giyang kayaw pamana kita ba anda ba ini kaya kuwaan sang kaya tutul na sa kanyan ni papanutul sa iko ginawa niyan sa kanatigian na tawa ko sa Paris giyang kanaing da Iran
Na so ama akan na ulwan ng kutuwa ay maanan yan na pagtaw kuwing dakan sa isang kuto pa man na pag-iingdan na miron na ada lagi diyan na maula di lupa nago malaitamok sa isang kutwa masa. Na so din so kapupakalaakan na biya bisa kunyan din. Biya bisa kunyan sa ikwagamami sa pakitutungguan ni rakan. So apoy abibiyagin sang kuta turugan yan ayam anan yan na pesimba nami. Enwa kano tuwa tigyan katutunggui ka pangali sa ubabad maparang. Nagyan na niyo pa ma na mga pad sa ikuriba ta agama miya pagagama sa isang kaiyaw pa man na dunia piya nga kinwa sa saraga akal waya maanan yan na miya nga una mga pagtaw sinimbayran swapoy kakagiyaw pa man na swapoy na pakatutong pakapatay na andabay ni siya ini Salman Al-Farisi na piya naman na maranian na ayam ananian na matuunian sutitwa benar. Kagimaw to na miya kay sa tige na alungan na adinaw kay tao pa man kaya pakaliwakan. Kagi apiad ni kakubisang kasang kuto pa manawata ka. Sa kuwaan ka sa kamaradika sumano siya na manarya tigiran sa binatang. Nagupuon ka kuwa isa kamaradika na pagapasan niyan dumanay kapaka maradika yan. Lagi dang kutwa papanok ay katuruwaya maanan yan na mga ungangan na rantay ka din sa bulawan. Na upama kung makapetiru ang kutaw pa manapapanok, dadid na bali ang kuta kararantay ka sa bulawan, sa ikukawiyag-wiyag yan, kaayad na kababayaan yan, nagyang kuta, kamamaradi ka yan, adin yan, di ka pa kapalayo-layog sa apian di sungadar pa. Nasa mau to, na miya kay sa atigyan, na tantuwa pa man na masusundo di suwama akan, saba pa ko, din yan di kandala kawisi ko mga lupa mi. So mga pamumula nami, na gugyang ko to, kapagilayan yan sa ko mga ugupa mi, mga gumagal ko lupa mi, kaya gagabian, na din makabaling, nagyutog na tigyan ni kinwa ko pa man sa aluminiwa ko mambuat tigyan, na mindadala ko ako, na kaya matiya ka palalakawak na tigyan, na siya gadanak so kanisa. Ay anak kanisa, na simbaan o mga Kristiyano, ginan so tiga, basa English, church. Na so kaya sa gadiyak nung natigyan, na sumiyulad ako ron na piya kabulusa ko mambuat tigyan o mga tao apasimbasang ko to pa man simbaan niran na gusto pare raksu mga pedian na ayama ananian na piya kabulusa kwiran na pisima akan na piya na miyatang kada sa ginawa ko ayama ananian na mapiya so pasimbaan niran mapiya swagamairan adi swagamako agwaga mo mga luksakan na kagimaw to na inisa anak ng sira na tigyan. Sa ikukap kagagawin niyan, at sa di pa din swalungan, sa tigyan na Peter akong iniisa akong kiran na ande matatagu so pakaasalang kaiyaw pa man na agama. Ay inisumbagiran rakan na tigyan na sisiisa yung dasam. Yang kanarsam na katawan tanwagyanan na eklimanan, region, na giyanan ni kapapadalman ni Manto sa Ingda Syria, agugya Jordan, nagugya Lebanon, nagugya ayama ananian na ingda Palestine na imantong na pamanamiyak wa mga Yahudi, Israel na pamanakabetuon, na langulang-wananan na pembetuan sa Sam. Na giyang kanan ng mga tao sa France na ay pembetuan nun na Levant. Kagimaw to, na so kaya pa ka umako sa walay, na pianutulak na tigyan kuwa maakan, na rags Peter aknon mapiaso agamayra na di agamami na sud na tigyan so kaya nagawon uwama akan na inilikas sa wagani na ba ako niyang bupitigran kakebuno ako niyan na ayat tigyan na inikidian niya rakan na pimbutan ako niyan pipasong ako niyan sa tigyan na anda ka pentuon sa agama
abanian kalawan yang kaya agama tanuma pamana kasimbes sa apoy. Na piar ko sa kuniyan manatigyan sa walay, sa dia kuniyan din pakalalakaon sobra pan muna akakukubisan yan rakn. Ginani niyang gulaw la waya maana niyan na Salman Al-Farisi. Ay mau to na adem manatigyan ng pamana ukit amiyaka kukuai kami sa pamanakwan. Pangangatig na gugiyang kuta mga tao sang kutwa simbaan na ini tumakukiran uba adan apa kataling makiran uli na seged kiran ang mga tao ang mga lumalayag papanumpang niran aing dasam dia ing da Syria napakatuko ako iran ka anak ko kiran makaunuta na sabab pro manguripun wallah giyang kutaw pa man ang mga Nasrani mga Kristiyano agenan so miyangaw una aw pa man ang mga Nasrani tiyang kadaniran so pamana pakapasadan so Salman Al-Farisi sa Pitero Iranaway pakatukaw na miskanubu. Sa manuto na so Salman Al-Farisi na yutod no yung pamana kaya papasadaan niran nagyang kutaw pamana na kapaparkusaw ng kutwa maiyan. Uli nakakukubisaw sa pamanasul dawalay na damati atigang kutaw pamana kanggaya pupenutul aso Salman Al-Farisi na kaya subuan nakuwang kutaw pamana mga tao. Sa aden as sumiyagad uli na ad na mga tao aplayayag asungsiran sa isayang dasam na andabay ni sunsukyan gakuron na den katukawiwa maakan na andabay ni miyanuga ko. Inawidan akan supatutaw pamanakawidan akan na miyunot ako kiran. Takdir wallah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko taw pamanaamayan na danyan din mababanuga. Nagu andabay ni miyaka sebarbed sang ko taw pamana kaya to kawin yan sa miyawas wata yan. Kamiyunot si ikumayamanan yan na mga Nasrani. Takdir wallah aswatigyan so kaya pa kaumami sa isaw pamanaing dasam na iniduluga ko ira na tigran sang kutaw pamana simbaan na ada na mababaloyaw pamana pandita ruhban udi na pari apaka kikibir nun na inaluiran nun dinaw pama na piangin sana ko ira nun sa tagikur na kunian na piya kabulusa kunian mambusa mapia. Na Peter wak noon, uka paro na baling akur ka atigyan, tigi Salman Al-Farisi, kapag na din kuwang kaiyaw pamana agama niyo. Na niya babaya ang kutaw pamana pari. Takdir wallahu ta'ala atigyan, ada mati na, kaya to kawang kwatigyan nagyang kutaw pamana pariiran, na marata si Umar, marata idadabiatan, kapupanimu niyan sa mga sidka. So ipasirigo na mga sidka ay pamagay sa ikwayamaanan niyan na mga tao kikaragnan, mga tao aayamaanan niyan na mga miskin, na diniyang kiran tunayin kabanian din petagua na ipatapukyan. Na taman sa upama, na miya kataling masumasa, kawapatang kutaw pamana, pari. Na suka kawapatian na ini isa kanong natigyan anda kwatigyan na yama na niyan na pakabaling kakagiyo pa man na ganatan ka dunia kawapat ka natigyan aplo ba ang kaatigyan so yama na niyan nadarpa agi ang kaayaw pa ma na pembetuan sa ayamaanan niyan na al-amuriyah na peluba ang katigyan kaad na tigyan o pama na ulama uno pama ad na pari uno pama na makaplagi di kami tigyan so pama nakatao.
sa isang kayo pamana agama. Na sabab pro na so Salman Al-Farisi na yang kutaw pamanakyawa patang kutaw pamanakwan. Pari na Peter yan sang kutwa mga tao. Pianutulian sang kutwa mga tao. Tigay nakatawa ni matigin. Dia tigyan ang kaya ayamaan niyan na pari iyo. Uli na imam iyo na dapat ginuntulan na tigyan. Sa ikulang-ulang na ipamagay ni Ro na ayamaan niyan na mga tamo, mga bulawan, ipambagay ko mga tawa, kikaragnan, kapatagu niyan. Natigyan na nung kanang katukawi. Natigyan na bakor kanuturuon so tatapukan niya nun. Na inituro yang kiran, na sukay layra noon, na ayamaan na niyan, na tanto sira no pamanakyararangitan, na agi ang kutaw pamanapari, na dayran labangan, na siwla iran, na riyadiyamiran ator, sa pamanararangitiran sang kutaw pamanapari. Kagimaw to na, ada na piya kasambiran, ikadua ayamaan na niyan, na, pari iran upama na miyailayak na tigyan ang mapia adiso, mapia so parangay niyan, na gusto da dabiatan niyan, na gusto paratiyan niyan, na mas mabagra digyan ko to pamanamiyaw na ang pamanapari. Na miya bulu-bulu ako rin na tigyan, sa tamaan sa pamanamiyailayakan, miya kalubay manswayam ana niyan, nakawiyag-wiyag yan, kami sakit, na sakit yan, nanto na ipitero aknon. Tigay na hay luksakan na anda kong kapanginsanaa sa ikudang kapanayam ananian na kawapat. Na tigyan, aayabu akatawanakan, makapilagid kami sa upamana mga ukit-ukit, nagukapit sa isang kayo pamana agama, nagyang kuto mama mababaloing sa upamana ingda Mosul. Giyang ka na Mosul na napamana mga padanang kung mga inged sa Syria. Sinsang kaya pamana masa na ad na bubituan ruwa inged, bubituan nun sa Mosul. Na agimaw to na so dun so kewa patian na pimbabanugak ng kutaw pamanadarpa. Sa mano to na miya kadwa din makatugalin sa upama na kenwa niya na upama na loksyan ang mga pari na ikadwa niya nuto pa man na tumugalin sa darpa ang kutaw pama na kaya palubaan niyan sa kutaw pama na ando ba ini ikatulwa pari na limu wallah miya katuna siran na tiagi kura ko niya natigyan na mapia din membuat tigyan subutadian. Nadap manatigyan mati na takdir wallahu ta'ala amia wapat manatigyan ng kutaw pamana pari. Na nasubdan niyan pankawapat na initanan niyan rakan. Kaya tigyan na piyang niyak noon anda kong kapanginsanaan. Natigyan na haywat ako na ad natigyan na upamana isa atawa mama. Malai ilmu at sa imatatago si isa Nasrin. Diyan nga na Nisbin na ando ba ini palubaan kaatigyan. Na mato na kaatigyan na rung kong panatigyan tatalukon na kasungkit kaun suwayam ananian na malaak ilmu ami pantag si isang kayo pamana agama. So kewa patian na pimbanugak na tigyan ang kuto pamana darpaian nagyang kuto mama na andabay ni diyang kuto pamana mama pamana pimbanugak na miyato unakan nagyang kuto katatago nun na si isang da Amuria diyang kuto pamana ang ingda Amuria na padapenanan sa isang kana region o pamanasam. Kagimaw to na miyatagi kura ko niyan atigu Salman Al-Farisi. Na sukya tagi kura nirakan na malarakan mambuat tigyan ni gagaw
Nagwe makna niyan na malarak ni kapdi na sababsan mangauripun wallah na taguan tanu si isa ayatan ka bulus tanu si isang kaya pamanapaka tundug ay makna niyan na kapenutulatan usang kaiyakwan. Kaya paginitaw o Salman Al-Farisi. Sa salaman akan sa kanubo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.